Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang magandang umaga mga ka-Siargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang Dinagat Islands, uban sa mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Salamat po. Good morning, maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga healthcare workers, frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga reactors, commenters. Salamat, salamat, salamat po. Good morning, gikan na kang Kim Pagado. Shout out kanimo din na. Good morning. Good morning Kuya G and Siargao. Happy birthday sa aking pinsan nga si Mayang. Gikan na kang Ma'am Maritoni Menil. Ma'am Maritoni, good morning kanimo din na. O sa imong pinsan, sa imong kasin nga si Mayang. Happy birthday po. Salamat, maayong buntag. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Fatima Lovell Vilbar. Salamat po, good morning, maayong buntag. Happy happy viewing po og happy birthday sa tanag nag birthday karon. Salamat, salamat po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Salamat po, maayong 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 buntag sa tanan. Samtang mga ka-Siargao, dili ta maglangan atong pag-asayron karon. Ang kahimtang sa atong panahon, pinaagi na ni Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Good morning, Meno. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Lunes, 3 ng Mayo taong 2020. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin pong nakakaapekto itong ating easterlies o itong ating mainit na hangin nagmumula sa Dagat Pasipiko sa halos buong kapuluan, kahit patuloy pa rin nating mararanasan ang mainit at malinsangang panahon na may posibilidad pa rin ng pagkakaroon ng mga panandali ang buhos ng ulan na dulot pa rin ng ating mga localized thunderstorms. At para naman po sa Kabisayan, patuloy pa rin mararanasan ang maliwalas na panahon na may mga isolated thunderstorms pa rin pagdating ng hapon at gabi. At ang ating temperatura sa buong Kabisayan maglaro po sa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa buong Mindanao, asahan pa rin ang maalisangang panahon, mainit pagdating ng hapon, posible po ang ating mga isolated thunderstorms. At ang ating temperatura naman dito sa Zamboanga City, gaya na rin sa Cagayan de Oro, posible pong maglaro sa pagitan ng 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Davao City, ang ating temperatura maglaro naman sa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. At para sa ating mga mangisda po, magamit ng maliliit na sakyang pandagat, wala tayong nakataas ng gale warning sa kasalukuyan, yet ligtas pa rin sila makakapalaot saan mong baybayin dagat ng ating bansa. Ibaing ingat nga lang mga ating paalala dahil dito sa hilagang baybayin dagat ng ating bansa ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. Sa lalabing mga baybayin dagat naman, magiging banayad hanggang sa katamtaman naman po ang pag-alon ng ating mga karagatan. At ang ating araw, inaasahan sisikat po yan sa ganap na 5:33 ng umaga, at ito naman po ay lulubog sa ganap na 6:13 ng hapon. At para po sa mga kalagdagang impormasyon, mangyayalaman na maglagaon sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, just_pagasa, at sa ating mga weather report dito sa YouTube, just_pagasa weather report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At muli, isang magandang umaga, ang inyong forecaster, Meno Mendoza. Mga na mga ka-Siargao, ang latest updates na to sa kahimtang sa panahon. Nindot ang atong kahimtang sa panahon
mga kasiyagaw karong adlawa base na sa report sa DOST. Good morning Kuya G, God bless and keep safe gikan na kang Sir Mark sa Marista Recent East. Salamat po, good morning. Mayong buntag mga kasiyagaw, good morning, happy happy viewing po sa tanan. Dili na ta maglangan mga kasiyagaw. Atong pagasayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa, Siargao TV News. Barangayanihan sa tanang kapulisan sa Siargao, gipahigayon. Isip pagtalima karon sa kampanya sa atong mga kapulisan nga matabangan ang nanginahanglan ilalom sa programang barangayanihan sa munisipalidad sa Pilar ang personahe sa Pilar Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Bedovin Galientes. May partisipar kini sa barangayanihan Brigada Eskwela nga gi-initiate sa mga magtutudlo sa Caridad National High School sa pagpangulo usab ni Cherry Irene Escobal Agan, ang officer in charge uban sa suporta usab sa mga barangay officials sa pagdumala ni Barangay Caridad Captain Tereso Ravilo og ni sangguniang kabataan President Glenn Mark Gorillo. Samtang sa General Luna mga kasiyagaw, gipahigayon usab ang maong programa ingon nga pagpahigayon sa food feeding program sa mga residente sa Barangay Kabituunan General Luna sa pagpangulo ni Police Captain Alex Zelis uban sa KKDOT ug Kamada members, barangay officials, barangay health workers ug daycare workers. Samtang sa San Benito mga kasiyagaw, gipahigayon ang barangayanihan dito na sa Purok 1 sitio Tubungan, Barangay Bongdo, San Benito, mga ayudang pagkaon ang gipang-apod-apod sa kapulisan ni ini sa pagpangulo ni Police Executive Master Sergeant Lovelo Mayas ilalom sa supervision ni Police Lieutenant Gilbert Calope. Samtang mga kasiyagaw, gipahigayon usab ang pagpanghatag og ayuda ilalom gyapon sa barangayanihan dito na sa Barangay Sudlon, Socorro mga kasiyagaw, nga gipanguluhan mismo sa Socorro Municipal Police Station. Samtang sa Dapa mga kasiyagaw, dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa, gipanguluhan ni Police Executive Master Sergeant Ruel Perlas ang pagpanghatag og mga ayuda ilalom usab sa barangayanihan dito na sa Barangay Usmeña uban sa mga KKDOT members, og gipahigayon usab ang Dapa Clean Up Drive mga kasiyagaw, ang clean up drive dito na sa Barangay Usmeña. Mao na ang mga nagkadaiyang mga barangayanihan nga gipatuman sa atong mga kapulisan ilalom sa pagdumala sa atong mga kapulisan mga kasiyagaw. Kini aron na pagtabang ngadto na sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Congratulations po sa itong mga kapulisan. Gipahigayon ka na mga kasiyagaw ni adtong Mayo 1 panahon sa Labor Day mga kasiyagaw. Congratulations po. Salamat. Mayong buntag mga kasiyagaw. Good morning Kuya G. Good morning Siyagaw. Gika na kang Ma'am Samantha Gracela Argota. Salamat Ma'am. Good morning. Good morning Kuya G. Paki-condolence sa Espanyola family from Mabuhay Pilar kay nalumos ang ilang bata kahapon sa Barangay Union. Gikan na kang Sir Ma'am or Sir Langlang Delgado. Condolence po to the very family ilabina sa nalumos nga bata. Condolence po kanin yung tanan. Samtang good morning Kuya G, watching from Kuwait. Gikan na kang Ma'am Des Lisaysia. Salamat Ma'am Des, good morning. Good morning Kuya G, pa shoutout tong kasama ko na si Ate Jennifer Mugol. Gikan na kang Zenif Ochar. Salamat po, Oracho. Salamat, salamat. Good morning po. Pag-greet Kuya G, adlaw nga natawhan kay Giselle Paderan El Tagonde. Happy 18th birthday nga nag-party karon sa Barangay Lahagon. God bless po. Gikan na kang Ma'am Des. Salamat Ma'am Des. O happy birthday kang Giselle Paderan El Tagonde. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Shirley Garciano. Good morning po. Good morning Kuya G. Good morning sa tanan taga GL. Gikan na kang Ma'am Marife Antipasado. Marunyo na buntag Siargao. Gikan na kang Sir Bingel Consistente Silvosa. Sir, good morning kanimo din na happy viewing.
Good morning, Kuya G. Good morning, Sir Gao. Gika na ka, Ma'am Lina Kamingge. Good morning, Kuya G. From Eli Escatron, Gosela from Dapa. Marajo na buntag, Kuya G. Marajo na buntag, Hurot. Surigaw nun. Amping karunay, Sir G. Watching from Dasmariñas, Cavite. Salamat, Sir Mauricio Besinga. Salamat po. Happy viewing po. Kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga senior citizen sa Del Carmen na bakunahan na. Excited gayod ang mga senior citizen sa munisipalidad sa Del Carmen nga mabakunahan og sa maong higayon. Nabakunahan na gayod sila atol sa pagpahigayon sa pagpangbakuna sa mga A2 priority group sa atong nasod. Sumala pa nga ang tanang senior sa maong lungsod gibakunahan aduna sa mga high blood na ay mga nag-maintenance. Apan sumala pa sa RHU Del Carmen nga wala sila nahadlok og maisugon kini nga nagpatupok gayod sa maong bakuna. Maong sa pagkakaroon gidani ang tanan mga magpabakuna gayod o magpagbakuna na gayod ang tanan aron na mahibalik na sa normal ang tanan og ang ekonomiya. Res bakuna kasangga ng bida. Mga na mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa munisipalidad sa Del Carmen. Gida na usab ang tanan, ilabi na sa atong mga kaigsuunan diri na sa atong isla sa Siargao nga magpalista na kamo para na sa pagpangbakuna. Kay aron, mahibalik na ang atong normal nga kinabuhi o mahibalik na ang kadasig, ang kasigla sa atong ekonomiya, mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na sa Del Carmen. Karon. Good morning po, maayong buntag. Good morning, Kuya G. Good morning. Pa-shoutout ko sa tanang taga Prince Fuel Station diyan sa Barangay Sayakang Kohoy, Bagakay, Santo Niño, Burgos. O diyan na sa duha ka branches sa Dapa. O diri sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na ka, Ma'am Marilu Pobe. Good morning, Kuya G. Pakibati naman sa nanay ko diyan sa Sayak nga si Doring Pobe, gikan na kan Sir Willy. Sir Willy, good morning kanimo dina. Maayong buntag. Good morning, Kuya G. Watching from Hubang, Dapa. Gikan na kan Ma'am Liza Espin Resnera. Congratulations sa mga taga Hubang. Good morning po. Maayong buntag po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon din na sa atong programa, Siargao TV News, ang atong segment, mga kasiargao, sa isda sa Siargao TV. O ang isdang Siargao noon, dali atong hisgutan karon. Monitoring sa mga coral reefs gihatagan importansya. Hugot og regular nga monitoring karon ang kinahanglan sa atong mga coral reefs, kini ang giluwatang pamahayag karon ni Mr. Darrell Anthony Balino, usa ka marine biologist og field researcher sa University of the Philippines Marine Science Institute. Sumala pa kang Mr. Balino nga ang kadagatan karon apektado gayod ilabi na sa mga kadaot nga gama sa climate change o gama natong mga tao sa kalibutan. Maong ang resulta, gamay o panagsana lamang gayod ang maayong coral reef sa atong nasod Pilipinas. Maong karon, gida ni kniini ang tanang mga munisipalidad o mga lugar nga adunay mamahimong mga local monitoring team o mga local divers aron na masuplementaran ang kakulang sa pagmonitor sa mga kadagatan, especially sa mga coral reefs sa atong mga kadagatan. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni Mr. Darrell Anthony Valino, mga kasyargao, mahitungod na sa maong mga importansya, kadaot o mga dugang pa na mga detalye, mga kasyargao, mahitungod na sa atong mga coral reefs. Atong paminawon si Sir Valino. Si Darrell Anthony Valino from UP Marine Science Institute. And nandito kami ngayon with Rare Fish Forever program dito sa San Benito, Siargao. Noong 2019, naglabas si Dr. Licuanan
at ang kanyang mga kasamahan sa laboratory. And ayon sa kanilang findings, 1/3 na ng Philippine coral reefs ay sira or nawala na dahil sa patong-patong na epekto ng climate change at anthropogenic or epekto ng mga tao. Sa ngayon, bibihira or halos wala nang makikita na excellent na coral reef sa Pilipinas. Pero yung nabanggit na study is sa mga mabababaw lang na coral reefs, so mga 5 meters lang yung lalim. Sa ngayon, kukonti pa rin ang datos or kukonti pa rin din ang update na natatanggap para sa estado ng ating mga coral reefs, especially sa mga marine protected areas, lalo na yung sa mas mga malalalim pa. So ito yung importansya ng regular monitoring, hindi lang sa mga lugar na readily accessible or lalo na yung sa mga lugar na malalayo or mahirap mapuntahan. Dito sa Pilipinas, kukonti lang din talaga yung mga marine scientists na pwedeng magsagawa at mag-evaluate ng mga coral reef health dito. So, ini-encourage talaga namin na magkaroon ng local monitoring team and matrain ang mga local divers sa kanya-kanilang mga municipality para ma-supplement yung kakulungan na ito. Samtang mga kasyargao kabahay na sa gilusad nga Siargao Bahandika official music video mga kasyargao ning atong page usab og sa tanang nakapangita niini sa C+ atong nahinabi si Judy Salubre ang composer sa maong kanta og kini mihatag sa meaning sa maong kanta og kun unsa ba para kaniya ang maong mga kanta og unsa inspirasyon niini sa pagbuhat sa maong obra maestra. Samtang nanawagan kini sa tanang Siargao noon atol sa pagselebrar sa Ocean Month og Farmers and Fisher Folk Month nga hugtanon nga ipadayon ang pagproteher sa atong kinaiyahan og kadagatan aron na ang mga kabataan o kabatanunan aduna pay masundan nga mga bahandi. Atong paminawon ang kumpletong pamahayag ni Judy Salubre atol na sa Siargao Bahandi Kao nga gi-compose niya. Hi, I'm Judy Salubre, the one who composed the Siargao Bahandi song. While na ako na himo ato or nasuyat na kanta, ako magud nakita ang mga paningkamot ng mga Siargao noon as dawin sila na mo preserve o mo protect sa ato kinaiyahan. Nagsuyat ako dito na kanta, not only for the contest. Naghimo ko dito siga, I make that song para lamang, para gajud na mahibayuan mga Siargao noon, kung unhong gajud pag protekta or dapat bagadun or kinahanglan bagadun nato maipadajun ang pagprotektar sa ato kinaiyahan. Kuan gajud kay adto na kanta nahimo na ako based on my experience din nakita nako as sa niagi sama nako ka peace buyer nakita nako ang mga katawhan especially sa barangay Cobb nakita nako ang mananagat ngana ba din nakita nako na mana-inspire ako pagsuyat nadto. That's why nahimo na ako tuno mga lyrics para maipagawas or maipabati sa mga Siargao. First and foremost, ako ipaabot ngadto sa mga Siargao na tana sa pagselebrar na nini ko manabuyan sa Month of Ocean. Tana mapadajon paghihapon nato or ato pagajon hugtan an ato pagputikta sa ato kinaiyahan para an ato mga kabatanunan daw pay masunod nila sa sunod o kaulihian ng mga panahon. Na unta na mag-isa kita, they will unite as Siargao noon. Mapakita nato ang kinaiyahan ng Siargao noon, ang pagkamatinabangon, ang kanunay sa pagprotektar na nato bahanding kinaiyahan para pag-abot sa kaulahian, ma-impress gajud especially ang nato mga local tourists, not only the local tourists but the foreigners or what is that, basta para na lamang sila makakuan sila na ang mga tao ng mga Siargao noon anda mo protektar maghugpong para lamang sa kinaiyahan ng Siargao. Diri sa Siargao ang katawhan nagtinabangay. Kaya diha nakita nato na makita gajud nato kung uno ang kinaiya gajud supposed to be kinaiya gajud ng mga Siargao noon na bisan sa kalisod, bisan sa pandemya na naitabo na ningkuman, ya gajud gihapon magpa
hugong kundili an ila pagtinabangay pagkamatinabangon ng siyergao nun jaong gajud always may pakita sa ato. Mao kato mga kasyargao, ang mga pamahayag gikan na sa atong mga na-interview gikan na kang Sir Daryl Anthony Valino, ang usa ka marine biologist o field researcher nga nagtan-aw sa atong mga coral reefs ilabi na dito na sa San Benito. Magpadayon ang ilang exploration mga kasyargao para na pagsusi kung unsa gayod ang kahimtang sa ato mga coral reefs ilabi na din na sa isla sa Siargao. Matag municipalidad ilang pagabisitahon mga kasiargao. Gikan siya sa University of the Philippines Marine Science Institute mga kasiargao. Daghang salamat usab sa Rare Philippines o sa Fish Forever program ni ini para na masayod ang katawhan sa Siargao noon kung unsa na ba gayod ang mga kahimtang angay na ba na hunungon ang mga dili maayong buhat mga kasiargao. Og mao kadto usab ang pamahayag ni Judy Salobre, ang usa sa mga composer sa Siargao Bahandikaw nga music o music video mga kasiargao, ingon nga pagtan-aw og pagproteher sa atong kinaiyahan og mga kadagatan mga kasiargao. Salamat po, good morning, maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat. Good morning Kuya G, watching from Hubang, Dapag, ikan na ka Ma'am Liza. Good morning Kuya G, good morning Siargao ug sa tanan taga Barangay Antipolo. Thanks po. Ikan na ka Ma'am Bausol Jen. Kuya G, paki-update naman kami kung kailangan pagpasok sa Siargao. Base wala nang swab test. Padayon gihapon na Sir Willie, wala may laing gipakanaog nga executive orders ang probinsya sa Surigao del Norte. Masabot ana, nagpadayon ang executive order kaniadto o last na executive order nga gipakanaog. Kinahanglan gihapon og antigen test result. Good morning Kuya G, keep safe always. God bless. Gikan na kang Ma'am Salvalo sa Sara. Good morning po. Pa-shoutout Kuya G sa tanang taga Lahanuza, General Luna, labi na sa Copina family watching from May Kawayan, Bulacan. Gikan na kang Sir Alvin Copina. Salamat po. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko sa Alipunga family o sa ako mama na si Evangeline Restre na Happy Mother's Day. Thank you Kuya G. God bless you. Gikan na kang Ma'am Bernalyn Alipunga. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Kathy Bunao. Salamat ma'am. Good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang UL Nogaliza. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, Hubang Siargao Cruise Port target nga mahuman sa December. Gibisita og inspection mismo ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago ang gimugna karong Hubang Cruise Port diri na sa atong isla sa Siargao ni atong April 30, 2021 nasayran nga nakatakda nga mahuman ang maong cruise port karong Disyembre 2021. Kini nga port gilaumang mas mapalambo pa ang turismo sa atong isla sa Siargao og mas makadani pa og mga regional o international nga mga cruise ship operators nga ilakip ang Pilipinas, ilakip ang Siargao sa ilang tagsa-tagsa nga mga regular tour packages. Tungod niini, mas mapadali ang pagbakod sa ekonomiya sa Siargao o sa probinsya Surigao del Norte. Sumala pa ang Hubang Cruise Port o Hubang Cargo Terminal, usa sa mga big ticket projects nga gipatuman sa PPA ingon nga kabayan usab sa build program sa administrasyon. Lakip sa mga mibisita sa maong port, mao sila PPA Assistant to the General Manager for Finance, Admin and Special Concerns, Elmer Cadano, Port Manager Froilan Caturla o Senior Executive Assistant Kelvin Angeles mga kasiargao. Good news kini, alang na ka natong mga siargao noon mga kasiargao. Pag mahuman na kini, mas mudagan pa ang mga bisita, mas mulambo pa ang turismo sa atong isla sa Siargao mga kasiargao. Hulaton lamang nato ang pagkahuman sa maong Hubang
cruise port, mga kasyargao. Atong nakita dito, ilabi na sa pagbisita nato, mga kasyargao. Hapit na gayud mahuman, ilabi na ang dalan paingon na sa maong hubang cruise port, mga kasyargao. Kaya gisimento naman tanan, then aduna na location sa terminals, mga kasyargao, o simentado na. Ang gihulat na lamang, mga kasyargao, kanang mismong cruise port nga posible nga adunay mga mudunggo na mga international cruise ship o mga regional cruise ship gikan na sa nagkalain-laing lugar sa Pilipinas o sa kalibutan, mga kasyargao. Good morning po! Congratulations! Pa-shoutout kang Annaline Ana B. Balili. Gikan na kang Kuya Jar. Good morning, Kuya Jar Balili. O kang Ate Ana. Salamat po. Happy viewing po. Salamat, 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 salamat kaninyong tanan, mga kasyargao. Good morning po, Kuya G. Pa-shoutout po ako kay Romney Consigna. Sanan kay Dayan Conjurado from Barangay Consolacion, Dapaso, Rigao del Norte. Thanks and God bless po, Kuya G. Gikan na kang Sir Edward Legaspi. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout kay Kuya watching from St. Paul Hospital. God bless and stay safe, Kuya G. Gikan na kang Sir Joshua Villapuerte. Salamat po. Sa tanang taga St. Paul Hospital. Good morning po. Kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Loren S. Toque. Good morning po. Magandang umaga. Good morning, Siargao. Gikan na kang Ma'am Celsi Sumalinog. Salamat, salamat. Kuya G, pwede po pa-shoutout sa Salvalosa family o sa kulola na si Martina Anticamara Salvalosa na naa sa karidad. Uya na nako makita. Miss you, Lola. Ingat always. Thank you, Kuya G. Ika na ka, Ma'am Sarah Salvalosa. Pa-shoutout, Mama Flor Balili. Nanay Flor, good morning ka rin mo din o sa Tanantaga, Maraville, Mangagoy, Peace Lake City. Good morning po, maayong buntag. Good morning, Kuya G. Ika na kang AJ Magaluna Antipasado. Shoutout po, gika na kang Ma'am Jean Mendoza Antipasado. Salamat, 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 mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita din na sa atong programa sa kayang pandagat nga misadsad sa Surigao City na luwas. Luwas nga nakita sa mga search and rescue team ang 36 ka mga sakay sa FBCA Norbert 2. Uman nga gikatahong hinay-hinay na kiningin na anod o misadsad sa barangay Kagutsan, Surigao City. Tungod sa kusog nga balot, kinihuman nga gilayong girespondihan sa Coast Guard Station Surigao del Norte nga gipanguluhan sa Station Commander nga si Commodore Elaine Pangilinan, PCG, ang natigayong maritime incident sa nasangpit nga lugar. Tungod kay nagpadala og impormasyon ang residente sa Fish Buyers Brokers Association Incorporated Coast Guard Station Surigao del Norte nga si Engineer Ambrosio Lambos Jr. Inungdan nga gilayong gipalihok og na-deploy ang Deployable Response Group nga gilangkuban sa Coast Guard Surigao, Surigao del Norte og Coast Guard Special Operations Unit Northeastern Mindanao sakay sa PB151 aron muhimo og search and rescue operations sa nasangpit nga insidente. Ingon man ang Coast Guard Mobile Team dayasan gimanduan usab nga muhimo og search and rescue operations sakay sa maong mga sakayang pandagat. Tungod sa hiniusang pagtinabangay aron maabot ang naasoy nga lokasyon, gilayong nakita sa team ang nagantos nga mga fishing bangka nga hinahinay nga midagsa sa mabaw nga tubig sa nasangpit nga lugar. Maniini gibalhin gilayon sa SAR team ang 17 ka mga individual og 19 ka mga miyembro sa FBCA number 2 ang mga kasyargao dito na sa rubber boat. Sa kasamtangan, na-assess na ang naluwas ng mga individual og Coast Guard Medical Service Northeast Mindanao kung ugaling adunay na makahigagom og mga injuries atol na sa maong hitabo. Sa pagkakaroon, anaana sa maayong kondisyon ang maong mga pasahero o mga crew ni ini kansa formal na usab nga giturn over sa informant kansa mao ang buyer sa FBCA Norbert 2 Fish Products. Samtang ang master of the vessel giimbitaran sa Coast Guard Station Surigao del Norte alang na sa inisyal nga mga pangutana kung unsa ang hinungdan sa maong panghitabo, mga kasyargao.
Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa manghod na asa tabok si Beverly Restre o kay Julius Acebron family. Thank you, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Bernaline Alibonga. Salamat, Ma'am. Good morning. Magandang-magandang umaga. Good morning, Kuya G. O sa tanang sa paunon, gikan na kang Sir Felix Tecmon Lisondra. Good morning po. Maayong buntag. Samtang mga kasyargao, ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Duha, o sa atong mga COVID-19 active cases karon mga kasyagaw, 59 ang nadugang sa confirmed cases, 78 ang naitala nga naka-recover. Samtang ang kinatibuk-an karon mga kasyagaw, nga COVID-19 cases, 10,101 na. Samtang 868 ang anaa sa isolation gihapon. 8,882 mga kasyargao ang naka-recover. Samtang 351 na ang mga nangamatay sa Caraga Region. Mga na mga kasyargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa Caraga Region karon mga kasyargao, ilabi na sa COVID-19 na updates mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, duha ka NPA member misurrender sa Agusan del Norte. Duha ka aktibong miyembro sa Milisya ng Bayan, CPP-NPA sa Agusan del Norte, ang mikalas na sa ilang kalisod sa maong grupo o voluntaryong misurrender sa PNP Caraga. Niyatong Mayo 1, naila ang maong mga misurrender nga mao sila Rex o naila nga Rex, 31 years old, o residente sa Kitcharaw o nagtrabaho sa NPA Ilalom sa 13 katuig sa Guerrilla Front 16A Centro de Gravidad, non-periodic status. Samtang sa laing bahin, naila ang ikaduha, mao si Ramon o alias Ramon, nga 25 years old, residente gihapon sa Kitcharaw. Sa pag-surrender usab ni ini, nakuha ang improvised shotguns o tulo kabuhing bala ni ini. Giproseso na karon sa araw na o giproseso na sa pagkakaroon araw na nga mamahimong makabenepisyo ang mga misurrender sa ICLIP program sa atong gobyerno. Pa-shoutout kang Joel Tishorna sa Pilar, gikan na kang Sir Espenido o Ralph Espenido. Salamat Sir Ralph, good morning kanimo din na, magandang umaga. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, kadaghanan sa mga ginikanan naglisod sa blended learning malapas sa survey. May gawas sa usaka survey nga gipahigayon sa Pulse Asia nga kapin sa katunga sa mga ginikanan sa Pilipinas ang naglisod sila sa blended learning, ilabi na sa mga pag-answer sa mga learning module sa ilang mga anak. Kini sumala pa ang dako nga hagit karon sa blended learning mahinumdumang sa gihimong survey ni atong February 22 hangtod na sa March 3 ni gawas nga hataas nga numero ang naitala sa Mindanao nga miabot sa 74%, 62% sa Visayas o 43% sa Luzon samtang 32% sa National Capital Region. Good morning, Sir G. Please greet my father, Bernardo Toliba Santisas. Greetings coming from Randy Arciaga Santisas. Thank you so much, Sir G. God bless us all. Salamat sa Sir. Good morning. Mayong buntag. Kanimo din na. Salamat, salamat, salamat. Magandang umaga. Kaninyong tanan, mga kasyargao. Salamat po. Mayong, maayong, maayong, maayong buntag. Kaninyong tanan, mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagsuporta din na sa itong programa. Samtang mga kasyargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang o ang latest updates nato karon sa atong horoscope. Sa Aries, adunay investment ang muabot sa imo karon. Lucky numbers 54, 29, 51, 18. Lucky color blue velvet. Samtang sa Taurus, mga kasyargao, imong madawat ang cash advance para na sa lucky project nimo karon. Lucky numbers 29, 43, 37, 45. Lucky color mango orange. Samtang sa Gemini, ayaw pag-appeal sa mga controversy. Ayaw ipugos ang imong mga ideas. Lucky numbers 32, 49, 29, 13. Lucky color bottle green. Samtang sa Cancer,
successful ang imong day karon para sa imong career advancement. Lucky numbers 55, 12, 28, 43. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Leo, mga kasiyargaw, ang imong work assignment muhatag og problem sa communications karon. Lucky numbers 52, 35, 21, 49. Lucky color ice cream pink. Samtang sa Virgo, malipay sa mga activities nga magpa-relax kanimo. Lucky numbers 35, 55, 23, 19. Lucky color kiwi green. Samtang sa Libra, maglipay ka sa imong productive work day. Lucky numbers 27, 58, 21, 43. Lucky color candy apple red. Samtang sa Scorpio, daghan og delay og obstacle sa imong plano karon. Lucky numbers 15, 32, 42, 22. Lucky color pink. Samtang sa Sagittarius, ang power play tactics ang problema nimo sa imong workplace karon. Lucky numbers 27, 56, 34, 12. Lucky color blue. Samtang sa Capricorn, progressive ang imong business interest. Lucky numbers 41, 33, 56, 27. Lucky color amethyst violet. Samtang sa Aquarius, mag-focus ka sa imong friendship o group activities karon. Adunay mga invitations kanimo. Lucky numbers 23, 38, 17, 49. Lucky color yellow. Samtang sa Pisces, maglikay sa imong overreact sa irritable situation. Lucky numbers of color for the day 23, 44, 38, 53. Lucky color red rose. Mako na, mga kasiyargaw, ang mga horoscope nato karong adlaw. Kanagiya lamang para na sa pagkapot nato sa atong success, mga kasiyargaw. Good morning po sa tanan, maayong buntag, mga kasiyargaw. Samtang sa laing bahin, ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod, Pilipinas. Ang nasod Pilipinas karon, mga kasiyargaw, aduna nay kinatibuk ang 1,054,983 ka COVID-19 cases. Nadungagan kini kagahapon adlaw og 8,346 mga kasiyargaw maong ang active cases karon, ana sa 71,472. Ang total sa mga naka-recover 966,080, samtang ang mga nangamatay 17,431. Maka na, mga kasiyargaw, ang latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19. Ingat, ingat, ingat po kitang tanan. Samtang ang tanang siyargaw noon, gidani nga magpalista na para mamahimong mabakunahan ka mo, ilabi na pag muabot na gayod ang mga bakuna gikan na sa mga pharmaceuticals nga gipalitan sa atong gobyerno. Pagpalista na, siyargaw noon, para na mahilikay kita sa COVID-19. Salamat po, good morning, maayong buntag, mga kasiyargaw. Dinhi na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong balita dinhi na sa programa Siyargaw TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siyargaw, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok kalibutan Luzon, Visayas, Mindanao, mga kasiyargaw og sa tibuok Pilipinas. Salamat po, maayong buntag, magandang umaga. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Muingon ka ninyong tanan, mga kasiyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayon. Aron, dili kita. Mahisok kamot. Ingat, siyargaw. Ingat, Pilipinas. Maayong buntag sa tanan. God bless us all. Happy Monday po.